Wala pa makita ni Mandaue City Mayor Jonas Cortes ang panginahanglan nga i-upgrade ang quarantine status sa syudad. Taliwa sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 apan padayon nilang pahimangno sa katawhan magbantay ug mutuman sa health protocol aron di kini mahitabo. Ang report ni Nico Serino. Kahapon, dugang 5 ka kaso sa COVID-19 ang natala sa syudad sa Mandaue. Sa pagkakaron, may 80 ka aktibong kaso sa dakbayan ug 2,371 tanan ang naka-recover na. Pipila ka adlaw na nga nabantayan ang pagtaas sa mga additional cases, usahay mag-double digit gani sa Mandaue nga matud sa mga otoridad, epekto sa holiday season. Si Mayor Jonas Cortes mipasabot Hinuon, wa pa nila nakita ang panginahanglan nga mapataas ang quarantine status nga anaa karon sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Di pa gyud ingon nga manginahanglan nga i-GCQ balik or whatever, no, pero para nako we will do the extra precautionary measures, no, nga dili ta mabalik sa kaniay nato nga quarantine status. Apan parayong pahimangno niya sa katawhan, mutuman gyud sa mga health protocol aron dili mudaghan ang mga kaso. Ni saka gyud in a short span of time. So di lang gyud kita mo kumpiyansa. We should not be complacent no nga tungod nakaya na to 0 cases. Pero look what happened. Nga ang taon ni kumpiyansa ng guwa. Gipadayag sa mayor, andam ang mga quarantine facilities sa syudad, labi na ang duha ka bag-o sa private park o kanhi North Bus Terminal. Gianam-anam na sab ang pagpabalhin sa mga gamit sa kasamtangan nga quarantine center sa City Central School. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.